Giingong dancing sun sa Capelinha de Fatima replika sa Barangay Lambusan sa lungsod sa San Remigio na saksihan usab nila ni Arsobispo Jose Palma o Auxiliary Bishop Ruben Labajo niadtong Oktubre 13 pasado alas 6 sa buntag. Tugsayran pinaagi nining report. Kini ang nag-viral nga video sa giingong pagsayaw sa adlaw kon dancing sun niadtong Oktubre 13 alas 6 sa buntag dito sa Barangay Lambusan, lungsod sa San Remigio. Nasaksihan kini sa mga tao, lagip na ang duha ka madagkong opisyal sa simbahang Katoliko sa Sugbo. Silang Arsobispo Jose Palma ang main celebrant sa Pontifical Mass niadtong higayuna. May kon-celebrate usab si Auxiliary Bishop Ruben Labajo kinsa maoy spiritual director sa Marian Devotion sa Sugbo. Dili matukib ang ilang gibati diha nasaksihan nila ang pagkidlap-kidlap sa adlaw dungan sa pag-usab sa kolor nini. It's something not ordinary. It's something not ordinary. What does it mean? I do not know. But for many people who have seen it, it's a wonderful sign from above that given the chance that we gather for the Fiesta of Mama Mary, to be able to see something unusual like, I just call it the mystery of the sun. Changing colors and like as it were drawing and receiving, and that's all. No? Para may bluish gamay. So what we saw, ni spin gyud, ni spin tuyok. At first, glaring kay di ka katutok. Pero few seconds, magtanaw ka, kuha naman. Sige, gamit lang. Nakatanaw naman, nakatutok na mitanan. Gihulagway sa Arsobispo sa Sugbo nga Mystery of the Sun ang nahitabo apan giklaro nini nga dili pa maisip nga milagro ang nahitabo. Gani way plano ang simbahan nga mopasiugda og investigasyon kabahin sa talagsaong panghitabo. Mensahe sa mga opisyal sa simbahan nga dili ang dancing sun ang ayang adtuon kun dili ang pagpahugot sa pagtuo sa mga tao ngadto sa Ginoo. I would not dare to give any spiritual interpretation, but it is something that makes you inspired, happy, and make you believe that, even that kind of sight is wonderful. Never come with the intention of seeing the sun dancing. So, muadto man kay mo sa 13, ayaw jud una nga musayaw pang adlaw, ha? So dili mato ganang i-discourage. You come, you go there in order to pray. Subay sa na-document nga panghitabo ni adtong Oktubre 13 tuig 1917, nasaksihan dili lang sa mga debuto sa Mahal nga Berhen ang pagsayaw sa adlaw ug pagkausab sa kolor sa adlaw. Susama kini sa nitabo sa Capelinha de Fatima replika sa Barangay Lambusan sa lungsod sa San Remigio sa miaging Oktubre 13. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.